Kinarton sa klase-klaseng smuggled nga sigarilyo nga sakay sa usa ka motorized bangka ang nakumpiska sa mga operatiba sa Zamboanga Mobile Force Company, kuyog ang Bureau of Customs, Water Patrol Division Team, Intelligence and Investigation Service ug Enforcement and Security Service pasado las 2 kaganihang kaadlawon ato sa gihimong seaborne patrol sa baybayon nga sakop sa Santa Cruz Island, Zamboanga City. Nakumpiska sa mga otoridad ang 219 ka master cases sa smuggled nga sigarilyo nga dunay estimated market value nga 7,665,000 pesos. 5 ka mga crew sa motorized bangka ang gila sa otoridad nga sila Mukhtar Abdul Gapur, 48 anyos, kapitan sa bangka; Junjun Asadi, 25 anyos; Jumor Asadi, 35 anyos; Ernie Jawabe, 29 anyos nga pulos mga residente sa barangay Rio Hondo, Zamboanga City; ug usa ka Merham Jumdail, 28 anyos nga residente sa Hulusulu ang gigustodiya sa mga otoridad. Subay sa report, walay napakitang legal nga dokumento sa pagtransport sa mga items ang mga dinakpan dihang gipangitaan kini sa mga otoridad. Gituhang gikan sa Hulusulu ang gisakyan sa mga suspect ug paingon sa Baliwasan Seaside Port Zamboanga dihang nasiplatan kini sa nagpatrolya nga mga otoridad. Wala na makalahos sa padulngang destinasyon ang ipalusot unta nga mga kontrabando nga daling gidala sa 2nd Zamboanga City Mobile Force Company. Lakip na ang motorized bangka ay kini opisyal nga i-turn over sa Bureau of Customs alang sa tukmang disposisyon. Kasong paglapas sa Republic Act 10863 kung Customs Modernization and Tariff Act ang atubangon sa mga dinakpan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.